kadako bagi din mo kayutaan pabilin sa mong Amerikano. Pag kanindot ani asindaha. Oh, daghang kayong tanom. Saging, sari lang ang tanom. Pero bakit taniwa na atiman? Libo na kayo. Nanglan na akong paubrahan. Problema na bagay mo obra may lagay mo agi diri ronda. Kaila mo obra. Oy, day. Unsam ka diya? Ara, dili lang. Wala, nag-relax ra. Sis, kuya, kapuya, diri o daghan kay huk diri manguli na tana. Ayaw, day. Sige tuyo ti kagda diri para makita na nimong atong asinda diha, atong kayutaan diha. Ano na, nga nakadako niya diri beta. Di na gyud ti ka diri para diri ta mag-relax atong mansyon. Mansyon nga, mo ni mansyon sa inyo ha nga. Kita ram gay duha masud ani. Ano mansyon na diri katong asa to apayag ra to. Kini mansyon ni kay mami to asinda. Daghan kay glamok diri kuya. Sus agwantahan ay di pa ka mahurot ana. Sige, mag-relax lang ta dire kay basig na imo agi dire nga mapangutana na to kanang mangobra ba kay karte man ang libuna na. Ating mansyon na dire. Kinsa kaning mansyon dire no? Ito dako asindaha. Man tag naaro tag iya dire kay mangobra ko. Huwag ipalit bitsin. Asin. Lumay lang ito kung bugas. Yay. Timing kayo. Naagit ang iya. May kuyo babae. Apa ako nandoon kay mga play ko ubra niya. Timing kayo kay kait yan yung sundan per lampas. Libon ni pudi ni napabuhuman og balik sa tuig lampas. Tinda ko aring asindaha. Basta sugot lang siya. Di timing kayo. Aray, duulon eh. Ayo. Oh, boss. Mayo. Pagtorya boss Ako kanang may doon sa toyo unsay ato. ngari lagi ko boss kay mga plan ta ko og trabaho boss ba kanang ngobra ta ko boss ba og imong kaobrahan imong asinda kay libon naman gini. Uy. Sakto juga yan eh. Kay timing juga nang nangyari ka kay nagplano jud ko nga ako nang paubrahan. Pabrahan na mo boss? Oh. Pero dili ka nang kuan ha. Inadlaw ka nang inuras. Inuras ra. Oh, inuras ra usa ka oras lang. Sa oras lagi boss. Okay mo. Uli naman mi god. Sakto kayo may sa ninon boss kay di kay kumluya kay init kayo. Ah, sige sige. Ya. Sugdi na. Sugo na ko boss. Ay salamat kayo nya. Pilang oras boss? 200 lang oras. 200. Oh. Time Kaya kayo. okay ram ka. 200 lang oras. Okay kay ko boss. Ah, sige sugdi na ha. Oh, basta itanatan mo. Boss, ano ko boss? Kanang maglampas ako boss. Oh, ay nakapila ang mga luya ada. Oh, ay kabla ka boss. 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 Kumana ko lampas boss. Oh, narabi kasi kung luyo lagi. Kumana? Kumana ako boss. Dali dali agad. Abi ko nimo boss. Ang kanang pag-obra boss sa mua sa usa ka oras boss. Usa gyud ka punuan na ang mahuman boss nya. Karon di nakahuman naman kog mga Pila tulo ka naman mo? 15 to ka punuan boss tan-awa lang dito boss kung agi boss pati to dakuan akong agi boss. Oh, sige tanawon to nako. Sagot. Sige ka paduol na sa kong igsoon. Oh, ikso din mo boss. Oh, igsoon na ako ng manghod. Wag ko masayop boss. Wag ko masayop nga sa kung una nga. Abi na ko kasawa nimo boss. Di, oh, igsoon me. Bantay ana nga. Anggit man gani me. Mo ikso din mo boss. Oh, igsoon na Sa to nako. pa. Tanawon ako bisig wa ka dito nako na. Oh, tanawa boss, tanawa boss. Ako nga gi boss. Oh, tanawon to nako ha. Hi. Wala na edad mo rin. Diyos pa. Ikon sa kito mo kuha ko ni boss. Kuya nako. Kamu kita diya ni sindahan eh. Oh, kami lagi. Kasi libon na diri o daghan pa jud kay lamo. Bakal lagi niya. Masugol na imong kuya rin ito. Businto sa oras na. Siguro siguro. Kuni ang taong i-apil ta kag suhol niya no. Ay, sad anak kuya oy. Eh sige kaya ko di. Ako sa tong atuon ni kuya kay balik ko nanti ka. Pasangin na sa kog ubra-ubra kay barag
na-heart ko ni mo dayoy. Kung gusto man kakastorya kuya, ano ang sana? Barato lagi ko basta makikita og yun anak kaanyag ni mo day. Di na kong himtang sa nabuhi. Mauwaw kay ko. Ay, kauwaw kuya. Kuan mo ko day kay pobre mo ko sa mua day. Muna nga ningubranan ka ko sa imuhang ka gini nga sinda. Ang amo ang gikuan gibili nila mama namo. Yes! Ay! Og may panahon niya maakon ko na ang imuhang kasing-kasing usa na sa kung magkatagliha ni nga sindahan. Basta magkasinatan na taday. Okay ra ka. Ambot lang, kasabaan ko ni kuya, dili pa ko sa Ay kadto ka nimo kuya kay upanglitan gyud ng busok ko gyud si kuya nya. Ang mga tanaw ko nimo. Okay ra ka og higugmaon ko nimo. Okay ra guro oy. Ug pananglitan gyud og musupak kini imong kuya. Ay kabila ka. Hait pa kini akong sundang. Ako na putlon kay ron wat may babag sa atong relasyon. Ayaw sad anak kuya oy. Di sa kamsugot. Kami na lang rabaduhan ni kuya niya. Oo. Sige, ako na nang kamutan din nga makasugot gyud ang imong kuya sa tinaro nga paagi. Hangyoon ako muubra ko niya nga wa sulsuhol. Pero ay di na ta pasabot nga. Naghalay na ta ha? Yes! Boss! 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 Oh, boss! Nya boss, kumusta kang agi boss? Pero okay ra sa baya. Okay, kay boss. Hawan ra sad. Mao na akong gingon nimo boss nga. Sa mga brami sa usa ka oras, usa ra ka punuan ang Apay, pero maputol. Nya karon ako lang ginagano mo 15 gimabaw na. Amo ba din ay patakaran ron? Mao na patakaran ni ron. Pila ra gyud 200 boss. Di gani nakabot og usa ka punuan na 200. Dahon ra ta na. Pero tungod kay kahinganlan ko og trabaho. Aw. Sige. Salamat kay hatagan mo bonus. Oh. Ay, unde ako ni tuwaso pag boss. Sa pagkusulo. Ay, wait soul boss. Ay, tuwaso boss, wait soul. Puso ko. Karon ka di ay. Uli lang dito boss kay wanto na ko ron. Sige. Ari lang ya diri naguman. Sige boss, salamat si boss. Patay. Pakakam itong bihana. Unsa ka itong buhos, di ba ka ito niya? Asawa, no? Pre-preham sila na. Dito niya asawa eh. Balik ko ron. Tuwason ko niya. Suga ginagawa lampas basta ikaw na hunda ng bapa eh. Di pang piangan ra. Wa bitaw siya tanaw. Kisa amo mangubra ko sa amo tagsa ra ka punuan ang usa ka oras. Unya karon pila ra ka punuan. Mga 15 og tunga. Lipay na kay sibusa na. Hawa na kayo. Hawa na kayong tulo ka punuan yung 15 tunga. Paliko na ko niya. Kuwaon na ko konsido. Day. Oh, Anong tutong mangubrahe nga ning balik man to dito nga. Akong giingon niya usa ra ka oras. Ano yung balik man to? ambot nga ron ibalik to siya kay ganina ka tumilakaw ka kuya sigim to siya tutok nako pero mura naman siya buutan. Sig tutok nimo. Oo. Agoy kahibaw nako nganong hibalik to dito niingon pa nga dili pa puno. Ako lang magpapuno to ron. Ang bag-ong hunahuna ato. Wa na ba ko ilang kwarta diri? Ihatag niya niya 200. Hatag na 200 na. Hatag ganin niya. Ihatag na niya. Balik sig mahuman Boss! to ron. Oo, boss. Mana? Mana ginako na sangko-sangko na gito nako dito daan boss ang katong imuhang lampason ba nya. Oh, Sa may pamaagi ng mga to boss. Punil ko ato boss kay sobra naman sa 3 ka oras. magpapuno ka? Naunsa? Ingon, wa ba ko niingon nimo nga tiwasa to? Ayaw boss kay kanabi ang mangubra boss. Puti di ginagapuya kay nganlan gina siya nga. Magtinda kay inoras man imong gingon. Mo lagi inuras. Pero usa ra ka oras akong giingon nimo, wala ko niingon nga tiwasa to. Ikaw ra ba niingon nga tiwasa na nimo? Be, ana na lang be paagi para nga dili kita maglalis. Oh. Kagaili ko sa oras be. Oh, nara hatag na day. Maone. Kanarang 200. Aw, Dili wa na labot. Kuha na dili manghod. ana na siya boss. Kung aron gyud boss nga Unsa man? Bilis na gabat. Tingnan mo nakuha ko sa mga boss. Oh. Siyempre ni
magtaban lang may simong manghod kay nagsabot naman mo. Aron wala ni kay birunon ako. Unsay magtaban? Ngano ko taong tabanan mo manghod? Kadiyot ra kay kanang lampas dito nya imo na nang kuan ako manghod. Kanang inuras na imong gingon niya sobra na kutulo ka oras ug naglampas dito. Unya kami nagsinabtan na naman mi. Nga magtaban min duha. Ay di jud ko mosugot gyud. Ay pagin ana boss ug mao na nga di ka mosugot. Boss may pay tapuson tala ni. Ay na mo ay.